You are the sunshine of my life. That's why I always be around. You are the apple of my eye. Yeah, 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 yeah. Wherever you'd stay in my heart. I feel like this is the beginning. Though I love you for a million years. And if I thought our love is ending, I'd find myself drowning in my own tears. You are the sunshine of my life. That's why I always be around. You are the apple of my eye, baby. Whenever you stay in my heart. Maayong Buntag, Mindanao! Good morning mga silingan, adlong Biyernes karon, special karong adlaw kay daghang mga bisita, daghang mga kalingawan, daghang mga tribute ug uban pa. Good morning, ako si PJ de la Peña. Good morning mga igala. Ako si Michelle Robin. Phenomenal good kaayo ang tingog ni Mr. Dante Luzon. At ang mga igala kay usa ka espesyal ug ang grande nga selebrasyon ang among ihatod kaninyo karong buntag. Ako ngano kana ang inyong atangan sulod sa kapin 30 minutos nga pag-uban nato dinhi sa inyong paboritong programa Matag Buntag sa Maayong Buntag Mindanao. Maayong buntag mga kapamilya, labi na sa tanang mga namahaw din na karon. Habang nagpamahaw mo, ayaw kalimti. Ayaw kalimtig tanaw sa Maayong Buntag Mindanao. Ako si June Christine Gentiles. Ayan. I love the laugh of ano. Ayan, may buntag mga kapamilya. Kumusta na muli asama sa gigos ng mga kauban. This is a special day para kay Sir Dante Luzon. So tutok lang kamo kay daghan may mga himuon diri sa programa. Ayan, karong Friday, TGIF.